Hayan masolusyonan na ang kuwangan sa mga COVID beds sa Lapu-Lapu City Hospital. Human dungagan og duha ka mga medical tents gikan sa Philippine Red Cross. Si Luan Mirundina may report. Padayon karong gi-set up sa mga personnel sa Red Cross Lapu-Lapu Cordova chapter ang duha ka mga medical tents alang sa Lapu-Lapu City Hospital. Gipahimutang kini sa atbang nga luna sa Tambalanan. Hitsas kini sa mga higdaanan ug air conditioning unit. We are going to support the medical system at each local government unit na kung makita nato ang ilahang mga respective hospitals nagsubra na sa mga pasyente mo na ang Philippine Red Cross will come in to support the needs of the hospital. The people that will man here will be our hospital staff. The doctors, katong doctors na to from DOH, doctors from the Olango Hospital, and ato ang additional nga mga augment nga nurses from DOH, ag ato ang bago gi-hire nga mga nurses will be the one that will man this facility. Ang maong mga medical tents, sagad mo gipagamit sa Red Cross kung adunay mga kalamidad. Matod ni Dr. Ronald Oporto, hospital administrator, nga dako kayo og ikatabang sa kakuwang sa mga COVID beds sa Tambalanan, ang duha ka mga medical tents. These tents will be the isolation areas for patient that has mild to moderate symptoms. Once we have stabilized them, we will be able to transfer them to the facility dito sa atuang City College. Samtang padayon usab karon ang pagpabarog sa prefab medical facility at bang sa Hoops Dome nga gilaumang mahuman karong buwana. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirundina, Balitang Bisda.